Atong ikyasan ang kainit og kaabog sa syudad, ug ubanimi ninyo sa paghimo og presko nga butong, ug atong katkaton ang manindot nga bukid dinhi lang sa Liloan, Cebu. Maayong adlaw people, and we're back hinampak. Today is Saturday and last shift sa among duty no. Og nagkahiusa ang among desisyon nga manglaag mi karon. Medyo hilas mi sa part nga magunahon na mi glaag pero wa mi mga kwarta. Kay kining mga people sa Pilipinas no magsigirag duty pero way kwarta. Mga pamao legit tay natigom na to rong tuiga. Og tungod sa akong kapurdoy na ngayon na lang taon kog kwarta ani akong mga kauban oh. Gamay na nagkuwang day badyaw na ka. Char. Ang atong destinasyon karon people kay moadto ta sa Liloan, Cebu. Sa mansyon ni Ate Gialyn Leonen. Char. Samtang naghuwat mig sakyanan people. Kahion kaayo kog nakanahon na ko nga ari na lang ka ko mangihi no. Butangi. Pero grabe pagkanihita sa sakyanan diri paingon Liloan people oy. Plus init pa gid kaayong panahon. Lami na gid kayo ihigop og butong ba. Human sa pila ka tuig nakasakay na gid mi no. Ug mao din ni nahitabo people. Tagalin niyo dun dito. Kasi nakakanihadan ko, tayo nga tayo, char. Pagsurati sila, di tayo mga tag sa gray, char. Og sa pila ka adlaw people naabot na gid mi sa Liloan no. Sa may iskina Yati Liloan di ay ang balay nila ni Ate Gialyn. Og sa wadamhan nakuratan ko sa akong nakita sa Yati Elementary School as kang pagayati agad. Og para maabot jud kasi lahang balay kinahanglan mo sakay pa ka og habal-habal. Sa ilaha day people no pwede ra duha ka buok mo sakay. Og kung makarelate ka people kasagaran aning habal-habal driver grabe pagkatabian na. Karon atong bausan kita na poy mangutana. Ako natin ang driver kita sing mangutana. Dapat tinyo ka niya? Asingan? Santa Claus? May po na ikaw mo lingawan, kaya lisod ikaw may magduka, ikaw may driver, as kang baka niya. Nana sa kaya po ya? Napir namin yun, lagi ka? Kami lagi, tihi kami. Kurti ang isa? Hi people, we're here in Liloan. We're here in Liloan. New arrival na dayon mi people og excited na kayo mi sa mahitabo. Murag ikaw ba excited nga nay mahitabo ninyo? Char! Inignaog ninyo sa eskina Yati people. Magtuo lang jud mo nga highway lang siya no. Pero naada siya bukid dinhi sa sulod. Murag unexpected bitaw kaayo. Dza. Og naabot na gid mi sa balay nila ni Ate Gialyn. Sa among pag-abot people no, naka-feel gud mi nga celebrity mi. Kay grabe kayo ilang pag-welcome namo people. Kana bitang ang pagdawat nila sa bisita kay murag kaila na mo nila daan. Very Filipino culture gud kayo ilang family people. Untay nani tanan people no. Kana bitaw inting pista people dili na ta maproblema. Muditso na lang tagsulod ba bisag wala imbitara. Char. Sugda na dayon nato ang atong gihuwat. Maghimo na dayon ta sa atong lamian og presko nga butong. Salamat kayo ni Kuya nga mo ay nagkuha sa mga butswang. Og para lami ni atong butong people inanion day ni pagbuak. Char. Kudkoron dayon nimo mga kaunoran diha. Og dapat tilaan og higupon jud na ang bangag sa butong. Ana ba na unsa? Og dili ba kumpleto ang ingredients sa butong? Kung dili lami ang muhimo, char! Magapil-apil sad ming mga Disney princess no? Samtang amo ning gibuhat people, naghinam-hinam na gud mi aning butong. Kay pastilan ang pagkainit naman gud sa Pilipinas people. Mura rag usaray season ba summer tanan tibok tuig. Maayo untag madali-dali ratag pamutong ani no. May man ni kay libre. Kay mopalit ka nis gawas imong 20 tilaok rataman. Unya ay jud ko gigna people nga wala ka maglaway ani mong gibuhat. Unya ibobo na dayon na nimong duga nga color puti para mas mulami. Char. Ikaw ba? Ikaw gid no? Nya ko tawon gid na nimo people no. Kay giuhaw na ning mga bata nga murag pinasagdan. Nabusog na sad ko nga way gasto. Char. Og sa ako nang giingon people, grabe gid kay sila mo dawat og bisita kay tinawa people inandaman gid mi. Wa may kahibaw og baga lang gid mi og naong. Or inani na jud sila kabuutan people. Very probinsya bitaw kaayo sa ilaha people no. Nya mga na sad ning mga pinasagdan, mga bag-ong gipangswelduhan pero wala nay mga sapi. Za utang pa more. Bitaw people no, sure jud ko nga mobalik gid bi dinhi. Ate Jaya, kung naririnig mo to, maraming thank you talaga. Salamat sa iyong pagmamahal at mabuhay ka. Pagkauman na mo kaon people no, syempre nabusog jud mi. Og dinhi na nagsugod among mga trippings. Nagsugod na silag panganta, naginibtanay nag mga jury cuts. Aisos ka ng mga katul si mong ulo ba? Kung mga tul kauta lang jud basta ayo lang ipakaut sa uban. Char!
Char! Unya, kay di man mi mahutdang og trippings people. Anhi na lang sad mi nagpa-eyelash, no? Unya, wanay mo tanaw kay atong tabunan. Char! Unya, ang kabuang aning duha ka tumboy, ako dyan nabunutan sa mga animal. Awa lang gyud mong mahuman ni akong piluka. Ug sa nahuman na gyud, pak o za, aura gyud zay. Naong bayang badzay, murag shit. Char! Ug wasad ni nagpaawahi akong kauban people. Tanawa ra good murag bagong gioperahan sa mata. Kay hapit naman jud mo ngit-ngit people. Perfect na kayo ning orasa para musakata sa bukid. Atong saksihan ang pagkanindot sa sunset dinhi sa bukid. Inani kanindot ang palibot people, no? Grabe ka green flag. Char! Pero kung weak shit ka nga pagkatao people, ayo na lang jug tuga-tuga og saka diri, no? Kay pastilan grabe pagkahanga ka. Partida wala pa mitulog ani. Kung musaka ka people, kinahanglan nagtake kag vitamins og 5 ka buok. Char! Og naabot na gyud mi people no human sa pila ka buwan. Mao din ni ang balay sa amo ang kauban people. Like literal anhigid sila nagpuyo people. Kung nakafamiliar ka ng mga salida nga kiningkoy people, unya na ay mga bukid-bukid. Inana ang vibes dinhi people. Ang nakanindot pa jud dinhi people, no? Kay bisag grabe nakabungtod na ay tubig o kuryente. Dinhi pagid ko na shock people kay sa unahan naa pagyoy bulawan. Char! What I mean, dinhi jud nimo makita ang grabe kanindot nga talan-awon dinhi lang sa Linuan, Cebu. Char! Kung imaginon lang nimo people nga inani taga-adlaw imuhang view. Pero mas pilion gihapon nako nga ikaw akong view. I love you. Char! Og wa jud nako mapugni nakasinggit jud ko. Daming sa! Ay! Isa man! Dalaw diri! Ay! Isa man! Despite sa kakapoy sa among adlaw people, kung inani lang among makita sa among pag-anhi, grabe jud ka worth it, no? Ug ang pinaka-importante gid sa tanan people, aside sa nindot nga lugar ang imuhang adtuan, mas nindot jud people kung kauban nimo imong mga higala kung asa mas malipay ka. Maong bahala na lang gamay kag circle of friends people, oy basta tinuod lang. Unya ug kung naa na kay namatikdan nga plastic nga friend, hinahinayon na nagdaob people. Pero kung tan-aw nimo people, ikaw ang plastic. Hala daobi imong kaugalingon, char. Og nahipos na jud ang adlaw people, no? Bahalag wala tay kwarta nga nahipos, basta naa lang tay memories nga natigom. Sige jud badzay, ololohi mong kaugalingon. Be toyok sag pinaslow mo, be pak, char. Og nigabiin na jud people, og nanguli na jud mi. Daghan kayong salamat Ate Jaya sa imong akomodasyon. Magbalik-balik jud mi ani ati. At dahil dyan, i-rate kita ng 5 star, char. Og dinhi na lang ko to, bye!